Alis na ako. Sige. Ini ito oh. Ayan. Yan na si mother. Kapal dong kuklabatan danom. May danom mulag. Nga pula may balag. Atras. Hanggang mabangga. May balot lo kaya may balot mo. Naupot. Ano? Ang pigil ako isama na. 20. Oh, ito 15. Oh, pwede na rin. Oh, pwede na. Kasi 15 yan eh. Oh, taso mo mo. 15. 120. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ang tama, matalo po. 120 tapos 100, 220. Anong 100? Ay, yung ano ko. Hindi, yan ini 100. Fully paid lamay dati, di ba? Oh yes, ayun na ba? Oh. Ako kami Mountain Dew. Mountain Dew, bus. Wala na, ang pinti sa sarap. 120 sa lasos 220. $220. Oh. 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 Trio lang natin. Hindi na, nakapasal pa dyan na eh. Ni wala ila ko yun. Ha? Wala ila ko yun. No, nakumanan ko naman sa tindahan.